Ang City Traffic Management System kon CTMS sa Lapu-Lapu City mupatuman og one-way scheme sa may Karahay Timpolok Road ug 8 Tumulak Street atul unya sa himuon nga solemn foot procession. Samtang pipila ka mga daan usab ang siradan alang sa mga motorista sulod sa kapinduha ka oras. Ani ang report. Walay kausaban sa rota nga subayon sa solemn foot procession bispera sa kapistahan sa Birhen sa Regla karong Nobyembre 20 matud sa taga City Traffic Management System kon CTMS. Sa alas 4 sa hapon niya ng adlaw, sirad na ngadto sa mga motorista ang pipila ka mga daan kini naglakip sa GY de la Serna Street, paingon sa eskina sa PS Osmeña Street, ngadto na sa eskina sa Mantawi Road, P. Rodriguez Street, gikan sa eskina BM de Mataga Street, Lopez Haina Street, gikan sa eskina Punta Rizal, ang tibok stretch sa Ompad Street, ug R. de la Serna Street ug Mangubat Street. Subay niini, naghanay na ang CTMS ug bagong traffic plan. Makighinabi usab si Napoli sa mga kontraktor sa duha ka naasong road projects alang sa ipatumang one-way scheme niya ng adlaw. Ni amandirin kaut, isud kayo pertiging gamaya. Paita. Delikado lagi. Delikado gyud. So ang among gi kuan dire katong mga six-wheelers bawal ri lugar absod. Kay basin niyag mahog nakadakong problema. Kaya mo nag-istudyahan gyud para ang gikan sa dire pas-pas siyang movement kay one way man. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.